Sige. Katong lagi nga atong gisgutan katong sa inyong fundamental belief. Sayok ba ang akong pagsabot na ang context ato niya dunay apostolic church nga ang founder Jesus Christ? Dunay Apostolic Church nga ang founder Jesus Christ. Dili nga na pagasulti, diya pa man sa atong Sige, pakta ko nagbalik. Kaya ako man nagibugo translate dire. unsa to nga kuan, unsa to nga page gani? Page 167. Okay, 167 sa paragraph 2 man to, di ba? Ako masawa na. Ang paragraph. The New Testament Church differs significantly from its Old Testament counterpart. The Apostolic Church became an independent organization separate from the nation of Israel. National boundaries were discarded, giving the church a universal character instead of national church. It became a missionary church existing to accomplish God's original plan. Asa naman to? Mao ba niya kung gibasa? 167? Una. Muni. So, unsa may imo pangutana ani? Dili ba tinuod nga ang context ano imong gibasa karon nga ang apostolic church nga lahi sa Old Testament church na iyang counterpart kay founded by Jesus Christ? Okay, wala man diri mabasa ang word nga ang Apostolic Church founded by Jesus Christ. Asa man ka nag-refer ana? Wala man na mabasa diri. Ano ba yung gingon dahil bro, kanang which was restated in the divine mandate of its founder. Kung saan may meaning anang it, kung na mo ang apostolic church. Okay, which restated in divine mandate of its founder Jesus Christ. Okay? Oh. So unsa imong pangutana ni? Kanang gisutan di ang it founder, kanang it ba, ITS before ang word founder, wala ba na-gate go sa apostolic church na boy context sa imong unang gibasa, unang linya? Hisgot ni siya sa church which ginatawag nato og church a universal character sa Old Testament o sa New Testament. Unya, nahibunbaan na to nga wala pa'y Roman Catholic Church sa Old Testament. Ang gisgutan ani Old and New. Unya, wala pa'y Catholic Church sa Old Testament. Therefore, dili ni Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Sunod pangutan. Wa ko nangutan na abot sa Santa Iglesia Katolika. Gikumpleto lang na akong tubag. Wa ka nangutan na, pero gikumpleto na akong tubag. Ako ipangutan sa inyong libro. Matod ka, the New Testament Brother Joe, nangutan na magbukas sa context. Nangutan na magbukas context. Gitubag ta ka sa context. Naabias context sa tanawa. The New Testament Church differs significantly from its Old Testament counterpart. So New Testament and Old Testament, ayaw pag ingon wala ka nangutan na, kay ingon ka unsay konteksto. So gitabag ta ka sa konteksto nga naghisgot sa Old Testament ug New Testament, ug sa Old Testament wala kay Roman Catholic Church. Therefore, kini nga para po wala mag-isgot og Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, kay wala pay Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana sa Old Testament bisan pag sa New Testament Bible. Wala ug wala. Wala lagi ko nangutana abot Santa Katolika Apostolika Romana. Ang akong pangutana kaning inyong libro, ang context sa inyong libro. Karon, balik ko na ko. Balikod sa tubag. Dili ba tinuod na kung binisayo ni mo ning the New Testament Church differs significantly from its Old Testament counterpart, ang binisayaan ni na ang bagong tugon nga simbahan lahi kaayo sa Old Testament nga iyang kaatbang. Ayaw pa yung lahi kaayo. Wala nang word nga lahi kaayo. Kanang word nga differs. Ang Bisaya na dili lahi kaayo. Nasayop ka sa imong Bisaya, Brad Jando. Wrong grammar ka sa imong Bisaya. O sige, unsay Bisaya sa differs? Nagadiferensya. O diferensya. So, na diferensya. So ayaw pag-ingon ang nga. New Testament. Sayop man ta imong pag-ingon na to. Gikoreksyonan talang kay nganuman. Mura og di naman kakabalog in English unsay Bisaya ana. So sa imong pangutana day, sayop na kadaan. Sunod pangutana. Okay. Sige. Asa mga nakabasa bro nga ang differs sa dictionary na kaulugan ng diferensya? Nagadiferensya ini differs, meaning atong bao na. Kung gusto ka og dictionary, bao na to dictionary ha. Okay, bao na. Anong difference? Ayaw mo kita difference. Dili. Naunsa ka ang word nga difference, gikan sa word nga differ. Ay, brother Jando, unsa dai mo naggraduatean? Pumutang ka sa nag-graduate. Dili nga kaya mati alam ko marag di na magkakabalo mag Bisaya. Ayaw ka
ang imo pagka-ignorante. Basahon na itong differ, ha? Sige, ano, sa mini sa detail, kung di ba difference? Okay? Saan na to diri? Sa mga kahulugan. Meaning to say, dunay gitawag na to og managdili, managlahi o diferensya. Okay? Saan na to? Diri. Sige na, bala, o di ba na different meaning ano? Dahil mo ito imong gisulti. Alayo rato ka to imong definition. Gabut-buot magkag imong definition. Differ. Ay, o ako na Google Translate, o mo ilisuta. Ang tama na. Differ. Ano to? Differ. Naputol siya. Naputol si Brad Joy. Gila, manawag mo nagbalik. Differ. Okay niya? Yeah, differ. Differed. Sana pa Brad Jando, ha? Okay, ikaw ni Brad Jando? Sige na, i-Google Translate mo na ako din, he. Tanawa. Differ. Differed. Differing. Okay? To be unlike or distinct in nature. Characteristic. Napadiri. From that of another. Okay? Vary. To change from time to time or from one instant to another. Difference. Okay? Sunod, Brad Jando. Kumala na kayo, unlike man lagi. Kasi sabi ko mo na unlike, pareho Kaya dili. lang ito imong gisulti ganina. Hindi, kanang unlike, ba mong gibasa karon pareho na o dili? Unsa? Kanang word na unlike imong gibasa karon bala, dungog na ako. Kasi ikaw lugan na, pareho o dili? Unlike. Kanang word nga unlike, naga-diferensya sa gi-compare kay kini naa magoy parallel sa New Testament o sa Old Testament. Nag-ingon din sa parallel, ha. The New Testament church differs. Okay? Significantly from its Old Testament counterpart. Sunod pangutana. Akong gi-Google Translate din he ang kanang linya. Matod pa Google Translate, ang bagong tubong nga simbahan, lahi kaayo gikan sa daang tubong nga katubang niini. Sakto sayo. Okay? Kanami yung kaglahi kayo. Okay? So, ato na tugutan. Sige, basa lang Sa ako, walay Dre. paguyon. Okay? Tugutan na to sa paguyon. Sa'y sunod di mo pangutana. Sakto ba niyo dili? Kay sa Tagalog ani, malaki ang pagkakaiba. Depende sa konteksto. O, mo muna context. Dili ni mo kasi nagbasa ka ko sa ka sentence. Okay, nagbasa ka ko sa ka sentence. Sunod. Sakto ba niyo dire, malaki ang pagkakaiba ng simbahan ng bagong tipan sa katapat itong lumang tipan. Sakto ni dili. Dili sakto sa imong pagsabot. Di, ako rin gibasa. Ang imong gibasa ang ganang imong gihuna-huna. Dili, gibasa gina ko sa Google Translate. Malaki ang pagkakaiba ng simbahan ng bagong tipan sa katapat itong lumang tipan. Sakto dili. Ako pa nang tanaw ng Google Translate nimo kung abi bubot-buti. Sige, I challenge you. Ha? Lagi, unsa maimong punto dire? Ano na pangutan na? Kaning Apostolic Church dire, matod pa ang iyang founder, Jesus Christ. Sakto dili. Okay. Kining word nga founder ato sad ni siyang husayon. Kadaghan man og kahulugan ang founder basig di ta magkatagdo sa unahan. Kadi man ko moagree kanang inyong ingnon nga founder magtutukod. Kay walay word nga founder sa Bible. Ang word nga founder nagadepende na siya sa sentence nga ipadapat. Kay daghang kahulugan ang word founder. Saan ta ka ha? Daghang kay word nga founder, oh. Yeah. Founder. Kadili gapon nga dictionary akong gigunitan. Okay? Founder. Okay? Okay, nay gisgutan diri. One that founds, siya nga nakakaplag. Okay?
establishes mao gyapon to become disabled, meaning to say di kalakaw, to go lame, mabakol. 10 minutes na siya, sige lang, ato lang pakapinan. Nag 10 minutes na ka Brad Jando, ato lang pakapinan. To give way, to collapse, to sink below to the surface of the water, dagan siya kaulugan. So mag-define sa ta. Aron mo agrita. Kaya nga naman, lisod bang kayo kung naingon nga si Christ, founder. Kunya naroon ba yung word nga founder nga di magtutuod? Okay? Kung sa may aton sa man, mag-agrita or mapadahin kas pangutana? Kaya buko, pakikunahuman. Ibrahim. Ako nagpag-google kasi ako ng linya ha. Ingon dire, instead of a national church, it became a missionary church, existing to accomplish God's original plan, which was stated in the divine man of its founder Jesus Christ. Sa Bisaya niya, sa Tagalog, sa halip na isang pambansang simbahan, ito ay naging isang misyonero na simbahan na umiiral upang maisakatuparan ang original na plano ng Diyos na muling inihayag sa banal na utos ng tagapagtatag nito, si Yesu Cristo. Sakto dili. Okay. O mata mag-isgot og Tagalog diri, ang English matong isgutan. Sige, ako lang Bisayaon. Ako Bisayaon na lang. Ako lang i-translate sa Cebuano. Ingon din imbis usa ka nasudnong simbahan, nahimo kining usa ka misyonaryo nga simbahan na naglumtad aron matuman ang original nga plano sa Dios nga gipahayag pag-usab sa balaang mando sa iyang magtutukod sa Hesus Kristo. Sakto dili. Dili ko magri. Kaya nga naman, ang nag-translate sa Google, iyang gipili ang iyang gusto niya nga i-translate. Niya, mabitaw ngayon ko mag-agree ta. Kaya nga naman, ang word nga founder, tanawa sa Bisaya Bisaya. Ha? Saan ka? Dictionary gini. Dictionary ni. Dictionary English Bisayan. Tanawa ha? Founder. Tagakaplag, magkakaplag. Unya, tama, ang dinis sa Webster Dictionary, gibasa na ko ganina. One who founds. So meaning to say, siya nga nakakaplag, nasa isa kakahulugan, establishes. O akong i-prove sa inyong libro, nga kanang inyong translation, nga magtutukod, di na mao ang nasa inyong libro. Naka-Isayer wala. Church history, inyong libro ha? Naka-Isayer. Kunya na kay mutubag pa man ko. Patubagas ako. Okay? Na inyong libro Volume 2 sa church history. Ay, wala ko gatubag internet bro. Paminaw sa ako nagtubag pa man ko. Ha? Nahadlok ka ani nga libro? Basta maggunit tagay ko sa inyong libro niya na imprimatur pero gagahadlok na mo. Wala ko'y makita kay wala ko gatubag internet. Ayan pag-alik-alik pangutana diri. Alik-alik ka pangutana niya, galikramo ka. Uy. Tanawa Ay. Imprimatur, Cardinal Roger Mahony, gitawa pa yan, His Eminence. O niya, ang word din nga founder, sukwahi sa inyong founder nga, yun na tanawa kung ang imong Bisaya sa founder magtutukod, atong ipahaom dire, kung magtutukod ba ang inyo, tawa The movement traces its origin to Gerald Rhodes, 1340 to 1384, the founder of the male and female. Kung Bisaya pa, magtutugod sa kung atong tugutan na imong Bisaya nga founder ha, magtutugod sa lalaki babae. O nga niya ako kaya nga ang word nga founder sa inyong libro nga naay imprimatur, dili magtutugod. Kay kung tugutan ta na nga magtutugod, basahon ako ha, Gerald Rose, the founder of the male and female. Kung bisahon nimo, si Gerald Rose, mao ang magtutugod sa lalaki babae. Sama mo paragrafa na. Ha? Paragraph 2. Paragrafa na. Paragraph 2. Magtutugod sa lalaki babae. Naot sa Brad Jando. Inyong nagsulti. Ako uyunan, kay wako ako'y nakita. Walay problema din mo uyunan basta gibasa na ko na imprimatur. Ha? Dili man ko interesado sa imo.
Interesado mo kus na minaw. Tanawa ang kahulugan. Ha? Akong ilisan, ang akong Tanawa, oh. pamatan. Gerald Gross. Akong ilisan.